Hello guys, good morning. So mamahawtan ninyo guys. So mao ni among Sud-An guys. Sinabaw nga isda matambaka nga gibutangan og pichay, nagaso-aso pa gyud siya guys. Oh. Awa oh. Unya na ako'y kamuti, ara kamuti. Kamuti. Di pa ni tandaan ako nang gibatong sa kanon. Ay, lami kaayo na guys. Oh, lami kaayo na. As in, lami. Tapos, naapod tayo saging dere. O gusto mo saging. Ara akong kanon. So, mauna. Mahal na tamay, guys. Alin na dere apon. Lami kamuti, guys. Lami kayo ni kamuti. Kayo ni kamuti. Kaon ang bibila. Ay, sugat na ang ni bibila. Mamahaw, ay. Inali na. Wala na, wala na. Wala na. Da. Magawa na po. Wala na ba sa bawo na lang. Eh. Chay na utak. Net sa'yo. Ito kamuti. Di ba itong sa kanon? Di ba tayo siya labo? Saan ito siya? Eh, kanina ka niya. Kala ko, buka kayo. Yan eh. Tabo kayo guys, kayo. Lamig kayo, tabo kayo. Yan eh. Uto na mahaw guys eh. Bakit kasi, uto na tapon. Uto na uto. Oh, tapos sa akin. Nanti kita pilihan na ni. Ang tingin ko. Oh. Ayun na ka. Tapos sa akin. Brown na. Pahomel guys, katagat ko trabaho doon. Pagret ko kasi ng plagahon. Benang tubak. Ano yung namin tabo kayo. Bukan nga din nabo. Lagat-lagat. Tabo kayo ba yun? Ako mo, okay? May ay, suman ko may guys, suman ka. Namu mo. Isa ko pa magkaon. Okay guys, kita ka sa sunod. Bye.